Certificate of no objection gikan sa Coastguard ug Marina 7 na lang ang gipaabot. Una, makarekomendar ang City Attorney's Office nga libkason na sa mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang temporaryong pagpahunong sa shipbreaking activities sa MV Diamond Highway sa Barangay Punta Engaño. Mato ni Attorney James Saison, City Attorney, base sa labing uwahing inspeksyon sa taga City Health Office ug sa Senro, nasutang na-comply sa management sa MV Diamond Highway ang mga rekisitong gilatin, ilabi na sa health issues. Wa na usab pa nga UE sa DANR ug for sure lease ang MV Diamond Highway sa gipabarug niining istruktura daplin sa dagat nga gitumong sa pagpasayon sa paghakot sa mga debris. Hinuon gipabayad sila sa DANR og 43,000 pesos nga rental matag buwan sulod sa usa ka tuig. Gipasabot ni Attorney Saison nga usa-usab ang dakbayan sa nagtinguha nga hingpit na gayong makuha ang MV Diamond Highway ug ang uban pang mga barko nga nasangad sa kadagatan sa Barangay Punta Engaño atol sa bagyong Odette. This is an official letter addressed to the city officials nga maggayo mi og clearance or no objection from Marina and Coastguard. So we will have to comply. So gi-inform na mo si MV Diamond na let's try to secure a kanang no objection from Marina and Coastguard.